Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, sikat! Nabali! Ang artista na ang nangidnap og yano lang og naong. Tuod no? Kagubtan tuod sa media. Ma-headline gud. Artista nangidnap og urang-utan. Istoy. Oh yeah. Oh, ay, ala. Ang telepono nato din sa stall na to sa Carbon DLB. Usap ni. Ako na ito bag. Ako na sinugoon din ni. Isa, ha? Luhi! Ay! Mabuang ako! Mabuang ko! Angela, ngano ka? Kinsa ka na nanawag? Welcome back, Madam Ering! Oh, DLB! Si Madam Ering! Kailan ka Madam Ering? kinsa? Lahit sa disrambutan! Si Aurelia ba nga taga Bohol nga di kumpra binando na to kay Ukay. Abi ko bag si Carla na. Oh, wala. Huwag ka malipay nga. Di tawag ubalik si Madam Auring na to, Delvi. Mas importante pa itong gisulti ni Istoy nga uran-utan. Mas gahangad to. Uy, Delvi, malaking pira to. Pagkisultiyo. Ikaw na pakigsulti, Angela. Gigutom ko. Ganun? Hello, Madam uran-utan. Hello, Madam Auring. Oh, yes, pambata. Yes, niyata. Kurtina. Uy, yes. Oh, yes. Pila ka bandol, madam? Pila ka bandol? Pilang, Ay. Oh. Madam, nibalog man ka. Mangita ka kaon, madam. Saba, istoy ka Can we go? Ay ako sa. Kay gigutom masab mi. Can we Istoy, hello, go? ay. Istoy. Di istorya dire. Uy, madam, kuyog ka lang sa nisibay din siya, madam. Oh. Gamay naman siya og kaon. Ay, hello, mistoy. Kay magulaan naman ni ron. Istorya dire. Mo. Oh. Ay, madam, mo na nisibay din siya og mag-uol, mugamay og kaon. Oh, Oh yeah. Ingan ang adlaw. Uy, Ari, kang dire. gisa kong cellphone. Di ron ako ha? Ana ta, Di ron ako. kaon ta. Nakasiguro ko kay, wa ko'y daang cellphone. Oh yeah. Ha? Ang imo dahil, madam mo? Oh. Gabi ha. Gabi istorya ha. Angel, hello, magod. Madam, Oh, ha? Kinsa Ano na wag dire? nimo? Ana ta, kaon ta. Iyon kong gitutukan ang imong cellphone. Ali Anang adlaw, mga anang Wa man adlaw. ko makailan ni ining numero. Lagi. Nambirin mi Ah. api nga. Thank Nga you. sa ato pa. Bye-bye, Wa kini uran-utan. maka-phone book sa akong cellphone. Bye-bye. Mao ba? Kadugay bang itubag, uy. Makitaan gani corona patay. Hello? Ti Elvira! Bro, ang tala-tala to, oh. May gisampit siyang laing tao? Nebaw, ang tala-tala, bro. Takap ng isang pit. Sagat ang tabi. Sige ba? Ipadala pa sugilon bahin sa netabo sa inyo pagsulti ni Hart sa telepono. Kadiyot lang bro ah. Ha? Nagduda kung may kasultis, Carla. Ha? Nagduda yun bro. Kadiyot lang bro. Mubalik ako. Doon sa amigo na ko. Affected naman kayo siya ng iyang stalker. Seryoso na niya maayo bayana? Unsa ko na babayana? Ay, nabito akong cellphone. Gigamit ni Angela ang telepono. Mauding busy ang linya sa ding gisuwayan kog dial gamit ang telepono dirite.
ug wa say motubag sa bay. Maong nagtuo kung naa ka gyud sa karbon te. Ay ka man karon lagi. Kagisa number kini imong gigamit ha? Kumusta ka naman? I'm not fine te. I mean, maod ang naning kamot kung makatawag nimo aron sa pagpahibaw nimo ba nga okay lang ko dire. I am really fine. Daghan kay sila pagkaon dire. Inatiman ko nila sa pagkaon. Kuan lang ate. Ako naman gud ang nihangyo ining Bruce kun Derek ba nga bayaran ko na lang akong sa niya pinaagi sa pagpaulipon ako niya. Mauna te, maong ayaw lang kong kabalaki diri. Okay ra gyud kay ko. Carla. Promise, mutawag lang unya ko nimo ha matag karon og unya. Ako ni mutawag ninyo. Daan pa kung may kasulti ni Bayana. Hoy! Ay! Kinsa nang kasulti ni mo sa cellphone? Oh. Cellphone? Iyon na. Niya man ako imong cellphone. May lain di kang cellphone? Bro, nakita ka sa mong cellphone? Ah, Ako ang nakakita, Sir Gwapo. Ni Arao. Nga ano mo akong cellphone? kinsa imong gitawgan? Kinsa? Ha? Naputol ang iyong panagsulti, madam? Uy, awa na tingali ito'y load, madam. Uy, Naputol ha. Ako mauna. Kita mo tawag di LV. Oh, ikaw, Man madam. ako dire. Hatagi ko sa numero, be. Kaya mo tabang ko kontak. Ayaw na. Ha? Di ka masugod ka itong tawagan di LV? Maoy pong ni Carla nga okay ra ang kahimtang. Maong watay angay ang kabalakan. Matod niya nga siya ang mutawag nato matag karon og unya. Pero, madam, Maura ka na gusto kong mahibawan. Ang iyang tinuod nga kahimtang din siya. Maong kontento na kong nahibaw nga okay ra siya sa iyang kahimtang karon. Hatagan ta na ang panahon si Carla nga makasilbi siyang sa nga nahimo ni atong tawhana. o sebo itong ipasabot. Ha? Ma'am LV? Sorry gud kaayo sir ha. Nga natintal gyud ko gamit sa imong cellphone. Kay imo raman sang gibilin dinhi sa may sala. Di ba nang sabot naman ta? Nga wa kay pahibaw-on sa imong kahimtang? Di man na mahimo sir. Kay wa ba ya, kay may mga tao sad ba yang may mga tao sa taong nahingawan ako nga nagpaabot nga may baw kung unsig tinuod akong kahimtang. O kinsa lagi itong imong gitawgan? Kuan ka ng Kinsa? ay, ako ti Elvira. Unsa? Ang nagsagop na ko ba? Aw ang akong amo ba? Aw kuan. Murag may daghan kung kinahanglang may bawan sa imong pagkatao gawas stalker ka na ako da. Wa di kay klarong kagikan? Bro Alden, Oh, bro. Aw Aldin da imong pangan. Hi. Sorry nakuhaan gyud ang imong load, sir. Sorry ha. bro. May mo ba og pasagdahan una minimum magsulti mi? Ay, ayaw lang, uy. Diha lang ka, Sir Aldin. May nang may saksi sa atong panagsulti, Sir Derek. Aw, Bruce ka ba o Derek? Derek ang tinuod kong pangan. Kanang Bruce Reyes, ako ra na yung screen name. Aw, thank you for honest answer, sir. So, what should I call you? Derek o Bruce? May mo ba ay ko giniglis-inglis diha? Aron sabtahan mo taas-taas ko, sir ba? Usa? Nagtuo kang mo taas pa ka ng height nimo? Og mag-in-English ka? Aron ba mo taas sab gamay imong pagtan-aw nako, sir? Ha? Kay nahibaw man ko. Nahibaw bi ako nga mubo ra kay imong pagtan-aw. Labi na sa kong pagkataw. Kay abiging ani raman ko. Apan tao sa pusir oy nga may kasing-kasing nga masakitan. Dili ko tuod nga bisan pagpatid-patiran nimo. Ang tud na sa pagkaluad ini. Di ka makadungog nga nasakitan ni. Hoy, ayaw kong inartistahi kay di ko ni mo da. Di ko madahan ni mo, ana. Kay artista man ka. Oh, Gusto ka may baw sa tanan bahin ako? Paminaw kay sa ginlanti ka sa tanan. Tanan-tanan yun.
Paminaw, sir. Dili, inom ta ba isto eh? Mao ka. Wag yun lang hinungdan kung gusto kang maghubog. Si Day Carla lang yun nimo. Kalimti to eh. Kay makakita kapag labaw pang Day Carla. Labaw pa kabati og naong ni Day Carla. Oh yeah. May mo ba isto eh? Ayaw bugal-bugalis de Carla na ko ha. Tingaling malimot sab ko amigo ta. Bitaw ba eh? Ayaw pag iningon ana uy. Makakita kapag laing bapay. Labaw pang Carla. Labaw pa lagi kabati de Carla na ko. Ha? Dili oy. Seryoso na ko. Kita ka sa kunaw, oh? Wala ni bahid sa komedya akong naong. Tanawa. Seryoso na ko. Dili na ko kakomedyahan ng imong kahimtang bay. O, way dungog bay. Nga, mamatay ka sa pagsigig o inom tungod lang atong bayhana. Wag yun. Si de Carla lang ang tanan lang na ako. May isto eh. Siya. Mao na aron. Itakli na slain oy. Bay. Kung katunduan pa lang ang kasing-kasing, bay. Kung katunduan pa lang. Buhaton ko na. Apa dili? Dili katunduan ang kasing-kasing sa paghigog pa sa lain, bay. Sinay Carla Ragyoy, ako, uwa na lain pa. Buang-buang manang kasing-kasing nga di ay bay. Buang bitaw. Buang, bay. O gisakitan ko. Gisakitan kong maayo karon kasi ni Carla na ko. Tuwa na sa laing mga bukton. Ganong anto ba siya magpaulipon atong tawada? Gani abang ko. Ako ang andam ka magpaulipon ni Carla pa istoy. Ako ba? Kay nahigugma ka man lagi ni Day Carla. Tingali ba yaog? Managsama ka mo ni Day Carla bay? Ikaw sa bay? Nga naigugma sa siya ako. Ay, kung patuwa na bay. Dili ba? Dili ba? Dili ngun ana. Ikaw, gusto kang magpaulipon ni Day Carla nimo. Kay nahigugma ka man niya. Oh, si Day Carla sab tingali nimo. Mo ang gusto kining magpaulipon atong artista. Kay nahigugma kinig maayo sa artista. Usa. Dili ko musugot na bay. Pagkamatay na ako pagkamatay. Dili ko magatugot kabanto sa lain si Carla. Dili ba istoy? Unsa? Mauna, sir. Buntag unto gabi eh. Ikaw lang ang gipangandoy kong makita. Wa ko kawad iog paglaom nga ang panagway sa akong crush nga mo'y akong gi-imagine sa novel nga akong gibasa nga gianggaan kog Lloydie akong makita sa personal. Maong sa diyang nakita ko ikaw, sa diyang ni drama ka sa carbon, giisip ko katong answered prayer. Gidungog sa Ginoo akong pag-ampo nga makita ko sa personal si Lloydie na ako. Ang akong man of my dreams. Kaniadto pa maning akong pagbati nimo, sir. Kaniadto pati kang gimahal ug gipangandoy. I love you, sir. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!